Proverbs 3 verse 5 and 6 ningon siya, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make your path straight. Nate Bisaya wala. Wala Bisaya no? Dati Bisaya. Wala Bisaya no? Wala magi. Nakadong naman ni nga Juan passage chapter 3 verse 5 and 6. Nakadong naman ni Oo. na passage. Ha? Na sambingay man ni, sambing Proverbs yun, sambingay yun. Ano siya? Sa Bisaya ng Proverbs. Sa Bisaya Proverbs. Panultihon. Panultihon. Ingon siya nga trust in the Lord with all your heart. Kinahanglan yun ta mosalig sa Ginoo, di ba? Mao yung giingon ba? So, mao naman ginadto natong motive, mao naman ang ginadto may atong gisigiha gisgot. So, sa pagsugod at sa atong mga devotions ba kay ibaw na ka sa itong sitwasyon, mga trabaho, no? So, ang ato lang is trust in the Lord. Ang gingon siya, ang gingon, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. So, kailangan mo salig sa Ginoo, dili nato saligan ng atong unsa na understanding. Nagbawan. Ha? Ay, nasabtan. Oh. Sa labutan. Kuya ko term. Dili nato dili ta magsalig sa atong unsa atong understanding ba, sa unsa atong nasabtan ba. Kundi mo salig tas Ginoo may ingon. Ano siya? Trust in the Lord with all your heart. Heart magit kay pwede magud nga mo commit ka imong ba pero imong singgasing dili istorya ba na? O sige, mupuan ko na. Pero deep in your heart, di mo ganahan eh. Pero gano'n, kaya naman yung ba, mo plates ka ng litso na. For na show lang sa mga tao ba? No? Show sa mga tao, sige, mo plates kong litso na, ako'y bahala ng litso. Pero si imong kasing-kasing, bukaat ta sa budget sa litso eh. Kaana ka, di ba? O sa nang ingong Ginoo, kaya ingong mo nung Ginoo, di man siya mo tanaw sa outside appearance. Ang iyang tanaw, kung sa isod si mong kasing-kasing. So mo na ingon niya diri, trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding. Do dito magsali kung ingon ta bright kita standard. Ibaw lagi ko ana, I know. Naara magimi ko dia. I know. So di mo ana ba ibaw na do siya ana. Mao na gidili sa Ginoo ka namang siga panghambog ba nga ibaw ka. Kay mura nag kung imo ko nang buhaton nga imo ipakita nga may lucky ka, ibaw gyud ka. Makalimtan mo mong Ginoo ana, di ba? Kaya ka mga successful people, sagara na, mina ko, di sa ko yung mga nakiwitaw po ng musampit o Ginoo, pero most of them siguro, makalimot yung Ginoo, sa kabisi sila yung pangbuhat ba. Mga ingon niya nga, ay pagsalig sa imong salabutan, kay, pwede biyag, kandugo na sa utok imong, sa Ginoo imong utok, di nakakainundog. Mga ingon siya, trust in the Lord with all your heart. Mga ingon niya, o saan natong ibuhat ka ron? Pila na ka months, 6 months, officially, naging ko diri. Wala ko'y trabaho. Nag-uol ko, pero ingon ba sa trust? Salig ta niya. Gabi, faith atong topic, anong trust? Kailangan ta musalig sa Ginoo. Gabi, faith. Sa mga faith? Mutuo, di ba? Mutuo nga iya yung buhato na iya mga saad. Na di tayo pasagdan. Karon trust, musalig ta niya. Di ba? Salig ta niya. Ingon siya, ingon pag isasumpay dito. In all your ways acknowledge Him. So sa tanan yung pagkabuhaton ni acknowledge mo Ginoo. Diba gingnan ta mo ana sa dili pa mo mubuhat o sa kabutang kailangan magampo mo sa Ginoo. Ana bitaw? Akong gibuhat, nga ako sa trabahoan, nga ako presentation, nga akong buhaton. Sa nagbuhat pa lang ko presentation, nag-pray na ko nga guidean ko niya na mo pop up sa akong mind ba nga. Mao ni akong buhaton para mo straight akong trabaho. Kaya sa diyang home na mag-pray sa ko nga may untag makasabot ang tanan during sa presentation. Wala before ko present dili mo ko yung natin musod yung CR nag-pray sa ko na dito na bayan tag i-present ako okay ra ana bitaw dili makawang o di maway bili ang imong himo so mo na iniguman pasalamat ko sa Ginoo thank you guys sa successful na presentation kaniya so mo na ingon niya in all your ways acknowledge gini mo siya sa tanang buhaton mura bitaw na kay mapa or na kay patugon na dako yung building nga dili ka master ana may lang sige hatag pa na dihan imo ang drawing sa balay dili ka master mo adto yung architect o engineer asa man ta pitas plano ani wala yo ka ang nahitabo wa di pa kataw ta ni kalibutan na
Ang Ginoo bro gitagaan ta niya og master plan ba. Sumao na siya may tabo sa imong life, sundan ni siya nga master plan nga nakalida unsay nasod sa Bible, di ba? So karon paghatag niya nimo ikaw magpakamayng laki ka, wa kay ba mansion nito patungkol sa Ginoo nimo, imo payag ning human, di ba? Or nagpahimo ang pareho ko na wala sa plano bitaw nang wag isamsud sa plano ba nga nakita si daw ang puno as kahoy nga tumbak laya na ingon din siya unsa may plano nimo nga tumbak ni kahoy ako nang huwanan niya ang kahoy tangtangan yung masanga na ipihan niya dako mo ngayon sa bato niyo na maghimo og bangka ni bangka wa si plano tiltil lang yawa siya maka picture out sa bato sige sa kasayop hanto nahimo ng gamay niyo kayo. Ang nahimo sa dakong kahoy, ang nahimo lakwako na lang kailan bukwako. Anong gamit sa tabako ba? Kala mo itong kabantay mo Pidir Ramos, presidente sa una? Asa gini English na nila? Kanang murag ko sigarilyo. Oh, instead sa dako kayong kahoy nga mahimo na niyang bangka, nagsisiltil nahimo na nitong waste ng uban, nahimo ng sugnod. Hanto ang finished product niya, kwako na lang. Sumala kung wala ka makahimo sa plano, wala nang ingon kang Ginoo nga. In all your ways, acknowledge the Lord nga. Lord, unsa may plano mo sa akong life? Imong, pirmi kang buka sa blueprint. Unsa may blueprint? Yun yung Bible. Lord, asa mo gaya ni gugulo ko, Lord? So, paghimo niya akong kinabuhi. Diba? Kaya, maugugan ni life manual. Mao ni tudlo direction. Asa na paingon. So, dapat mo, tanaw kita pirmi ni Bible. Mubasa kita, di lang kita tanaw. Tanaw, pareha na yung ibo. Tanaw siya, o siyang basa. Diba? Lahim ng tanaw, basa. Ako, tanaw ko Bible. Pero basa ang Bible, yung sabi taong si Jesus. Ingon din siya, and He will make your path straight. Kung i-acknowledge mo siya, di ka masayop. Tulid yung kayo mong kapaingnan. Kasi purpose sa Ginoo. Pareha ko sa gibuhat sa mga Israelita sa una, paggawas na sa Egypt. Instead, matravel na pila ka days, maambot na sila sa promised land, tungod kay na wa sila mosalig sa Ginoo. Tungod kay wa sila mosalig sa Ginoo, may 40 ka tuig sila naglatagaw sa desierto. Sinagana, tungod na sa ilang disobedience sa Ginoo, 40 ka tuig. Instead nga pwede silang straight ito, niliko sila. Giliko-liko sila. Instead pila na kadis, muabot na sila dito. Imagine mo, 40 years sila na naglibot-libot na sa desierto. Nagbalik-balik puyo. Kaysa una, wala may parehan ng balay, permanente. Ano yung balay na ito? Balay na ni. Balay permanente. Tintra. Kak. Kung na ang pagkaon niya, anak sila mo stay. Ngayon, balhin. Nanti kaya po yung inana, Romel? Kada sa Mongolia, anong country ng Mongolia. Yan sila, kung asa ito daghang pwede makaon sa ilang mga mananap, adto sila magpuyo. Di ikarot, balhin na po sila. Tent, pag sila, kanang murag mga panit sa mananap kung na ilang himong tent, ba na? Ngayon, tabo. Mga na siya, ingon niya diri nga, ang punto lagi nga lang nasulti sa Proverbs, ingon siya, musalig ito, sino may pinakaon na. Gikan yung mismo sa masing-kasing nga, magsalig ito sa Ginoo. Yan, ingon siya, ayag yung pagsalig kung sa imong salabutan. Bright ka. Bright ko. Hindi na ako magsalig Ginoo, ano Ginoo. Huwag din ang uba nga, ilan ang question ang existence sa Ginoo. Kaya ito sa ka-bright nila, Ginoo ba yun ay Ginoo? Ang mga bugo sa same, away Ginoo kaya kung naapay Ginoo, anak na uba, di ba? Pareha po, ang pinaka-bright, tibo kalibutan, makamalipay na lang na yung acknowledge nga na ay Ginoo. Kaya, mingam yun, there is, in everything in this world, there is always an explanation in science. Mga na rin ingon, mga nandili sila mo tuo. Pwede makalculate, pwede makompute, huwag na yung rason. Ngita yung rason. Lahi ito ang biblical theory, di ba? Pareho na lang, ano sa nagsugod ang universe? Ano atong Earth? Through Big Bang Theory, yung sabi ng uban niya, di ba? Kalit na siya. Oscillating, steady state, Yeah. God creation. Ang God creation, murag, dili kayo, wala kayo nilagi acknowledge ang uban. Labi na ka sa ubang subject. Na ilang isigutan na. Kaya, tungod lagi sa kabrahin sa tao, na, murag ilang question na, yung Ginoo tinod, na, ni-exist tinod na Ginoo, kita kita sa Ginoo. Kaya, mo yung to see is to believe. Di ba? Wa ko makita, di mo tuwa na. Bawal na ng argument sila. Kung di ka kita, pero kita mo sa impact sino. Di ba? So, mga nagikuha niya. Mga nagikuha niya. In all your ways, acknowledge gini mong Ginoo. Tanan buhaton, Lord, wa man may bugas sa ako man ni Lord. O Lord, tabangi mi wag ini paingnan ng panahon na pandemya ko. Wa mi trabaho. Mao ginaong ipirmi pray sa Ginoo, kung pa man ito baga. Mao sina ako personally, ako pray atong pray pamilya. Sa personal lang ko, mawin ang iwas sa Ginoo. Lord, na ako'y trabaho.
wala ko makuha kaya ami trabaho. Ang problema di ko patos trabahoan. Karon tagay ko trabaho uno dilo sa wali ako sa balik 6 months ako. Half a year na ako na spend sa balik. Ya, inana stasyon. Ya, mana gingon niya diri nga kanang confirm nimo sa acknowledge ang mga buhaton, he will make your path. Ano siya pa? Igyanan straight mag-ingon niya. So di gyud ka ma sipyat. Wala i-blueprint itong ingon niya ha. Tudlo yung ino kaya ini next mo na rin siya, mo ni, di ba? Mato ang engineer tudloan jud ka. Mo ni muna. Whereas kung kita kag map ko, ni wala ka kasabot. Basta ni poste ni or ana ka, basta ni siya dito ni badlis diri. Wala ka kasabot kung pubasahan ka og master plan. Di ba? Kailangan mo duol ka sa expert. Yang eksperto na to, ang Ginoo man. Kasi siya man ang creator sa kalibutan sa tao. Tanan nga gi-enjoy sa tao, biblically, niingon ang Bible, ang tanan nga gibuhat ang tanan nga sa kalibutan, ang Ginoo may tag-iya. Yang tao steward na siya, siya ang murag manager, siya ra ang gisangunan sa Ginoo nga mao ay mapalago ana. So nakasabot ra mo ani nga passage ato na iskutan og biyo na. Mao na siya, dapat tanan yung buhaton, di mo magsalig sa inyong pagalingon, salig mo sa Ginoo niya. Kuan dit, acknowledge ninyo ang presensya kanunay sa Ginoo.